Karon og sa umaabot nga mga pagtuon, hisgutan nako ang mahitungod sa Biblia ug ang tema ang Biblia tinuod. Kasagaran adunay kaugalingong hunahuna ang mga tawo mahitungod sa Biblia, ug sa dili pa nila paklion ang mga panid niining maong basahon, nakadesider na sila kung unsa kini ug unsa ang ipasabot niini. Tungod niana, adunay dakong posibilidad nga masayop ang mga tawo sa pagsabot o wala mahibalo kung unsa ka tinuod ang giingon sa Biblia. Ang Biblia tinuod. Hilabihan gayud ka importante kining mga pulonga. Tungod kay kung ang Biblia tinuod, dako kayo ang samputanan niini. Ang Biblia naghisgot bahin sa Dios. Kung tinuod ang Biblia, adunay Dios usab nga tinuod. Giingon usab sa Biblia kanato nga adunay piho nga utlanan alang niining kalibutan diin atong gipuy-an. Ug sa maabot matapos na kining kalibutan. Kung ang Biblia tinuod, kinahanglan tinuod usab kini. Ug kung dili tinuod nga matapos ang atong kalibutan, dili usab tinuod ang Biblia. Usab naghisgot ang Biblia mahitungod kang Hesukristo. O giingon kanato nga anak sa Dios kining tawo nga si Hesukristo. Sapagkat tinuod, giingon nga siya mismo ang Dios nga mianhi sa kalibutan sa unod ingon nga tawo. Gipahayag kining tanan sa Biblia. Ug kung tinuod ang Biblia, tinuod usab kining tanan. Og kung tinuod kining tanan, importante gayud kaayo kini nga butang. Miahni si Kristo sa kalibutan, ingon nga Dios og ingon nga anak sa Dios. Nagpuyo siya dinhi sa kalibutan sa pipila ka mga tuig ug mingbiya siya pag-usab og agig samputanan sa iyang nahimo dinhi sa kalibutan, nawali ang ebanghelyo ug nadawat sa mga tawo ang kaluwas. Apan kung dili tinuod kining tanan, kining Biblia nga atong gibasa o kining ebanghelyo nga atong giwali, dili matuod usab. O walay lain kung dili kabakakan o walay kapuslanan ang tanan. Walay pulos o kawang ang tanang relihiyon. Gisgutan sa Biblia ang tanang matang sa mga butang nga nagkinahanglan sa atong pagtagan. Gisgutan niini ang mahitungod sa langit o giingnan kita nga adunay laing kalibutan nga umaabot. Ang walay katapusang langit lahi niini nga kalibutan. Apan naghisgot usab kini sa impyerno ingon nga kabahin sa walay katapusan nga umaabot. Ug sama sa giingon kanato nga ang impyerno maong lugar diin pagahukman ang sala ug kinahanglan magantos ang tawo alang sa iyang sala, nasulat sa Biblia kining tanan. Busa kung mapamatud-an nga tinuod ang Biblia, kinahanglan nga tinuod gayud kini. Kinahanglan nga tinuod nga adunay impyerno ug adunay langit. Ug usa kini sa daghang mga butang nga atong susihon. Usab klaro nga giingon sa Biblia nga ang kamatayon wala nagpasabot nga mao ang katapusan sa tao. Mabanhaw kita human mamatay, ug kining pagkabanhaw sa tao gihisgutan usab sa Biblia, busa giingon nga mabuhi kita pag-usab human sa kamatayon. Kung tinuod kini, kung ang kinabuhi nimo niini nga kalibutan matapos na, wala kana nagpasabot nga mao ang katapusan sa imong kinabuhi. Ana ang walay katapusang langit o ang walay katapusang impyerno, ug kinahanglan nga atong mahibaluan kining mga butanga. Importante ba kaayo kini sa inyong hunahuna? Kung ang Biblia dili tinuod, mahukman nato nga himo-himo lang ang langit ug ang impyerno. Busa dili maguol ang inyong kasing-kasing ug magpuyo nga malipayon sa tibuok ninyong kinabuhi. Wala na hisgutan pa kung dili tinuod ang Biblia. Apan kung tinuod kining tanan, moabot ang daghang mga problema. Busa, sa sulod nining mga pagtuon, makahigayon ako sa pagtan-aw nining mga butanga. Ug atong tan-awon pag-ayo aron maklaro nato kung unsa ka tinuod kini o bakak ba ang mga gisulti sa Biblia. Sa pagkatinuod kung mapamatud-an nga tinuod ang Biblia, kinahanglan dili kini isalikway nga walay paghuna-huna tungod kay delikado kayo ang pagsalikway niini. Ug mabuhi lang ka nga naguna-huna, nga human sa kamatayon mauna ang katapusan. Kung tinuod ang tanang giingon sa Biblia, nagatubang kita og mahinungdanong problema. Ug kining mga butanga, dili angayang pasagdan o palabyon nga walay pagpamalandong. Busa, sulod nining mga pagtuon,
atong susihon kining mga butangan labi na ang kasaysayang pagtuon aron mapamatud-an nga tinuod ang Biblia. Tanawon usab nako ang ubang kamatuoran sa siyensya. Wala ko magpailang nga ako siyentipiko apan nagbasa ako og daghang mga libro ug nagbuhat og daghang pagsuhid sa siyensya nga adunay kalabutan sa Biblia. Kinahanglan tan-aw nato ang Biblia gikan sa nakalinlaing mga pagsusi. Historical, mahitungod sa kasaysayan; scientific, mahitungod sa siyensya; o prophetic, mahitungod sa mga panagna, aron mapamatud-an kung ang Biblia tinuod ba o dili. Ginahon na sa daghang mga tawo nga usa sa mga daghan nga sagradong kasulatan sa reliyon mao ang Biblia. Adunay sagradong kasulatan ang halos matag reliyon. Adunay sutras ang Budhismo. Si Confucius adunay sinulat nga Confucianism, Quran usab sa Islam. Adunay balaang kasulatan silang tanan. Adunay dakong posibilidad nga isipon lang sa usa niini nga mga relihiyon ang Kristyanismo ug ingon nga balaang kasulatan sa Kristyanismo ang Biblia. Sama sa ubang relihiyon nga adunay kaugalingong kasulatan. Gipangutana sa mga tawo unsa man kaimportante ang Biblia. Kanunay nga giingon niini ang ginahuna nila nga wala man lang nila gisusi sa mas lalom ang maong mga butang. Gusto ko kamong pasiddan-an nga dili gayud libro sa relihiyosong kasulatan ang Biblia. Kung ingon ni ana, unsa man kini? Sukuhay gayud ang tinuod nga kahulugan sa pulong reliyon ug ang ebanghelyo nga gisgutan sa Biblia. Gilakip sa reliyon ang mga pagpaningkamot sa tao, pagsulbad sa mga problema sa kinabuhi ug pagbuhat og maayo. Og naningkamot ang tawo nga mahimong mahinayon, maayohon, mabuhi sa moral ug sa matarong ug malayo ang kaugalingon sa sala. Ug naningkamot nga adunay siya makita ug makab-ot sa ingon niini nga pamaagi, ingon niini ang relihiyon. Apan dili kini maong gitudlo sa Biblia. Ang Biblia nagsulti kanato kung giunsa mismo sa Dios pagsulbad ang problema sa kinabuhi sa tao. Ang makasasalang kinabuhi sa tao. Ang kabus ug dili takos nga kinabuhi sa tao ug ang alaot ug walay pulos nga kinabuhi niya. Sukuhay gayud ang mga pagpaningkamot sa tao ug ang pagsulbad sa Dios sa problema sa tao. Natukod ang reliyon sa mga panglimbasog sa mga tao, apan pag-abot sa ebanghelyo, ang Dios mismo ang nagbuhat niini. Makadawat lang kita og tubag kung ang Dios mao ang maglihok. Gawas ni ana, dili gayud kita makakaplag sa tubag. Dili gayud makakaplag og tubag ang tao bisan unsa pa ang iyang pagpaningkamot. Bisan unsa pa ang iyang pagpanglimbasog o bisan pa magtuon siya pag-ayo. Nahimugso ang tao sa kalibutan o gigugol niya ang tibuok kinabuhi sa pagtuon o pagpangita sa usa ka butang. Nagasusi na bisan pa ang mga bata nga anaa pa lang sa elementarya. Sa tunghaan, sa universidad, sa graduate school, o sa tibuok panahon sa iyang pag-eskwela, adunay gisusi na ang tao. Nagsusi gayud siya pag-ayo, wala siya mahibalo kung unsa ang iyang gipangita. Ni wala siya mahibalo kung unsa ang nawala. Apan gibati niya nga adunay kulang. Ang tanang mga reliyon sa kalibutan gihimo sa tao aron pangitaon ang nawalang kalambigitan niya sa Dios. Kabahin sa pagpangita sa tao ang negosyo, ug pamatigayon, kabahin niya ng pagpangita nga mukita og daghang kwarta. Kabahin na sab niya na ang literatura ug pag-arte, kabahin sa iyang gipangita. Nagpasabot kini nga adunay kulang ang tao. Nagpadayon ang tao sa tibok niya nga kinabuhi sa pagpangita hangtod sa katapusan, mapalgan niya nga lumalabay lang ang tanan. Kawang og walay kahulugan ang kinabuhi. Ang bugtong konklusyon nga nakab-ot niya mao nga walay pulos ang kinabuhi ug lumalabay lang ang tanan. Nakabasa ako kaniadto og pasiuna sa diksyonaryo sa pilosopiya nga wala gihapon makahatag og tubag bisan pa pila ka libo na katuig ang kasaysayan sa pilosopiya. Wala gihapon makahatag og katagbawan nga tubag ang pilosopiya sa mga tawo. Kamo kaha, nakita na ba ninyo ang tubag sa pangutana ninyo sa inyong kinabuhi? Napuno sa mga suliran ang kinabuhi sa tao. Adunay daghang suliran apan ang pinakadako nini mao ang suliran sa kamatayon. Tungod kay dili masulbad sa tao ang suliran sa kamatayon,
itugyan na lang ang kaugalingon niya sa iyang padulngan. Huna-huna niya nga dili malikayan ang kamatayon, ug walay mabuhat alang niini, busa nganong huna-hunaon pa man kini. Sama sa nagalakaw sa taas nga alambre ang paglakaw sa tao sa kinabuhi. Sa bisan unsang panahon, pwede siyang madalinas o mahulog sa kamatayon. Nagpuyo ang tibuok kinabuhi sa tao sa makanunayong kahadlok sa kamatayon. Kung ang problema sa kamatayon dili masulbad, walay kahulugan ang pagkabuhi sa tao. Walay bisan unsa nga kahulugan. Pwedeng akong mamatay ugma, busa unsay kapuslanan sa akong kinabuhi karon. Adunay mga tao nga ingon niini ang gihuna-huna. Pananglit, gisulayan sa tawo nga maglakaw at ubangan sa isog nga iro nga natulog nga dili kini makamata. Ana ang natulog nga iro o gisulayan sa tawo ang paglakaw nga dili kini makamata. Imposible kini, dili ba? Bisan unsaon og kamang o lakaw sa hilom ang tawo nga malabyan ang iro nga natulog. Sa panahon nga anaa na siya sa tubangan sa iro, bulokso ang iro og mudasmag. Sa maorang paagiha, dili mahimo nga mabuhi og mulabay sa kamatayon nga dili kini makamata. Dili kamo mabuhi nga dili ninyo pukawon ang kagul-anan sa inyong pagkatulog. Ang tipik nga kinabuhi sa tao gamay lang kumpara sa pinagpatong-patong nga kagul-anan samtang nagpaduol ang kamatayon. Nagpatong-patong lang ang mga problema. Hinimo man sa uban o atong kaugalingong kahimuan ug wala kitay mahimo kun dili nabuhi lamang kita taliwala sa pag-antos o kasakit. Ingon niini ang kinabuhi sa tao. Sa milabay nga 33 ka mga tuig, nakadawat ako og tubag pinaagi sa Biblia sa problema sa kinabuhi. Dili usa nako kini hisgutan apan isulti nako kini kaninyo unya. Apan pastor na ako sa dihang nadawat nako ang tubag gikan sa Biblia. Bisan pastor na ako og makugihon nga nagwali sa hataas nga panahon, miagi ako og kaguol ug kasakit sa daghang katuigan. Nasinati nako ang tumang kaguol ug gusto na nakong tapuson ang tanan ni adtong panahona. Gusto nakong mamatay. Kung mamatay lang unta ko, bisan ako usa ka pastor, mao kana ang akong gihuna-huna. Usa ka adlaw niana, nakaplagan nako ang tanang tubag sa akong pangutana sa Biblia. Ug halos mabuang ako sa kalipay sa dihang nakaplagan nako ang tubag. Sa ako nang gisulti, hisgutan nako kini nga mga kasinatian sa detalye sa sunod nga higayon. Makakaplag usab ikaw sa niana nga tubag. Ayaw kamo pagtugot nga basta na lang mabuhi nga walay katuyuan, kahulugan ug bili. Aduna na mo'y kinahanglang makita o kung nakita na ninyo kini, hawiri pag-ayo. Kung buhaton ninyo kini, mabuhi kamo nga mag-awas ang kalagsik, kalipay o pagsalig. Busa niining mga pagtuon, tun-an nato ang Biblia o ang atong tema, ang Biblia tinuod. Ang Biblia textbook nato umao ang atong basihanan ug tan-aw nato ang sulod nga mga panid ni ining basahon aron makita kung unsa ang giingon niini ug unsaon nato may baluan nga tinuod kini. Usa lang ka basahon ang kinahanglan natong konsultahon aron makita kung tinuod ba ang Biblia ug kini ang Biblia mismo. Kung kinsa sa inyo ang walay Biblia sa pagkakaron, giawhag ko kamo nga magdala sa sunod o magpalit og Biblia. Adunay daghang matang sa Biblia nga imong kapilian. Magabasa ako gikan sa New King James Version apan irekomendar usab nako sa inyo ang New American Standard Version ug ang King James Version. Kung wala kamoy Biblia, palihog pagpalit kamo. Importante kayo nga kamo mismo ang makabasa sa mga pulong aron masabtan ninyo pag-ayo. Lain pay ako, wala ako'y bahin sa bisan unsang publishing company, busa wala ko kini gisulti aron mamaligya. Ang uluhan nining pagtuon mao, ang Biblia tinuod. Ablihan nato karon ang Biblia. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Sa bag-ong tugon. Duol kini sa katapusan sa bag-ong tugon.
Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Tan-awa unsa ang giingon dire? Nganong basahon man nato ang Biblia? Giingon dire sa Biblia nga makahimo kanato nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Sa laing mga pulong, basahon nato ang Biblia aron makadawat og kaluwasan. Karon tan-awon nato ang Juan Kapitulo 5, anaa kini sa bag-ong tugon. Juan Kapitulo 5, Kapitulo 5, versikulo 39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagauna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Kini ang mga pulong ni Hesus. Busa ang kanako nagpasabot mismo kang Hesus. Kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo na nagunahuna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Ang nagasusi nagpasabot nga pagtuon, dili ba? Gitun-an ninyo ang kasulatan aron makadawat og kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini ang giingon. Kung dawato nato nga tinuod ang Biblia, makadawat kita og kaluwasan o kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa Biblia. Tingali nahibulong kamo unsa kaha ang gipasabot sa kaluwasan o kinabuhi nga walay katapusan. Apan masabtan ninyo ang gipasabot niini sa pagtuon nato niining tanan sa Biblia. Sa hunahuna nako pwede nga makaplagan ninyo ang kaluwasan samtang nagtuon kita sa Biblia. Kini ang hinungdan nganong importante gayud kaayo ang pagtuon sa Biblia nga sama niini. Kung maghimo kami og konferensya o pagwali sama niini, dili na mo gusto nga mohimo aron lang paglipay-lipay o pagtandog sa mga pagbati. Dili kami maghimo og maambungon nga seremonya. Bisan kining panapton nga naa sa akong likod, ibutang lamang kini alang sa kaayuhan sa video recording nining mga pagtuon. Usa lang ang atong katuyuan sa pagtipon-tipon nga sama niini aron aduna kitay oras nga makaikya sa atong maggubot nga pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi ug aron malinawon nga nagalingkod og tun-an ang Biblia nga mas detalyado kaysa kasagaran nga ginahimo. Tungod kay giingon nako nga tinuod ang Biblia, atong tan-awon karon ang usa sa mga kamatuoran nga nagpamatuod mahitungod niini. Adto kita sa daang tugon sa basahon ni Job sa dili pa ang Salmo, Job Kapitulo 26, Job Kapitulo 26, versikulo 7. Ang amihan iyang gibuklad sa dapit nga walay sulod, ug ang kalibutan iyang gibitay sa walay gibitayan. Ang katubigan iyang giputos sulod sa iyang mabagang mga panganod, ug ang panganod wala malumpag sa ilalom nila. Giingon, ang amihan iyang gibuklad sa dapit nga walay sulod, ug ang kalibutan iyang gibitay sa walay gibitayan. Tan-awa unsa ang giingon diri. Dili nato kinahanglan pamalandongan sa dugay kini nga bersikulo aron makita nga dili nato matuuhan ang sulod niini. Bisan pa man nagahuna-huna gihapon kamo hangtod karon nga basahon sa reliyon ang Biblia. Sa nahuna nako kinahanglan muuyon kamo nga walay kalabutan ang relihiyon niining bersikuloha. Ang amihan iyang gibuklad sa dapit nga walay sulod, ug ang kalibutan iyang gibitay sa walay gibitayan. Bisan unsaon ninyo pagunahuna, dili kini pulong sa relihiyon. Sa milabay nga 3 ka tuig, nagsulti ang tawo nga ginganlan og Galileo nga sukwahi sa naandang pananaw sa iyang kapanahonan ug nahukman og walay kaluoy nga gisilutan.
Tungod sa iyang baruganan, giluto siya sa hukmanan sa Roma sa sayop nga pagtuo ug gimanduan nga bakwion ang iyang giistorya. Ug misunod siya ug gibakwi niya. Gipasiugdan niya ang Copernican theory, ang teorya nga nagtuyok ang kalibutan sa adlaw, nga sukwahi sa naandang pagtuo sa iyang kapanahonan. Busa, giakusahan siya nga irehis o giluto sa hukmanan tungod kay supak sa ilang tinuohan. Giingnan siya nga pasayloon kung bakwion niya ang iyang gisulti nga nagtuyok ang kalibutan sa adlaw. Tingali dili siya andam nga isakripisyo ang iyang kinabuhi alang nining butanga. Bisan unsaon, gibakwi niya ang iyang gisulti. Apan sa paggawas pa lang niya sa korte, miingon siya nga bisan pa man nagpabilin gihapon ang kamatuoran nga nagtuyok ang kalibutan sa adlaw. Mahitungod sa siyensya ang gituohan ni Galileo, dili ba? Adunay klaro nga kalambigitan ang Biblia ug ang siyensya. Klaro nga giingon nining bersikulo nga ang kalibutan gibitay sa walay gibitayan. Nasulat kining basahon ni Job, mga 3,000 na ka mga tuig ang milabay. Kini ang pinakatigulang nga basahon sa Biblia. Sahan ay niini karon, nagsugod sa basahon sa Genesis ang Biblia. Ang Genesis ang unang libro, apan gisulat ang Job sa wala pa ang Genesis. Ang libro ni Job mao ang pinakaunang basahon nga nasulat sa Biblia. Dugay na kining nasulat sa wala pa madiskubre ang mga modernong siyensya ug bisan pa giingon dire ug ang kalibutan iyang gibitay sa walay gibitayan. Giingon usab ang amihan iyang gibuklad sa dapit nga walay sulod. Ang amihan iyang gibuklad sa dapit nga walay sulod. Unsay hunahuna ninyo nga gipasabot niini? Aduna ako'y ipakita kaninyo nga artikulo. Gipamantala kini sa New York Times niadtong Oktubre 2, 1981, adlaw nga Biyernes. Gisulat kining artikulo ni Walter Sullivan ug sa iyang nakita, naguluhan kini og vast hole in space appears to defy theories. Ang dakong lungag sa kawanangan. Gibalita niini nga gamit ang teleskopyo sa tulo ka hinungdanong obserbatoryo, nakaplagan sa mga astronomer ang dako kaayo nga halos walay sulod nga maabot sa 1% nga makita sa kalibutan. Ang gitawag nga lungag sa kawanangan, gibanabana nga 300 million light years wide ang nahimutang unahan pa sa mga bituon sa Big Dipper sa laing mga pulong sa amihanang langit. Adunay lugar sa amihanang bahin sa kawanangan nga halos walay mga bituon, ug hapit 300 million light years wide ang gilayon niini. Nagpanaw sa 186,000 ka milya kada segundo ang kahayag ug ang light year simpre mao ang distansya nga giagian sa kahayag sa usa ka tuig. Nabalita nga ang walay sulod nga bahin sa amihanang langit nga naabot sa 300 million light years ang kalapad. Nadiskubre kini sa mga astronomer sa obserbatoryo sa Estados Unidos ug nabalita niadtong 1981. Apan nasaysay na kini sa Biblia, mga 3,000 ka mga tuig ang milabay. Ang amihanan iyang gibuklad sa dapit nga walay sulod ug ang kalibutan iyang gibitay sa walay gibitayan. Wala ba kini nagpailang nga dili basahon sa reliyon ang Biblia, kundi basahon sa mga kamatuoran? Karon pa lang nadiskubre sa mga siyentista ang mga kamatuoran nga nasulat sa Biblia, mga 3,000 ka mga tuig ang milabay. Busa dili lang sulat sa kaagi sa mga tao ang Biblia o bunga sa ilang hunahuna. Dili usab kini koleksyon sa mga sugilanon ug idea. Kung padayon kamo nga maminaw, sigurado ko nga muuyon kamo nga tinuod gayud ang Biblia. Atong ablihan ang Mateo Kapitulo 24. Mao kini ang unang libro sa bag-ong tugon. Sa bag-ong tugon, Mateo Kapitulo 24, akong basahon gikan sa bersikulo 1. Gikan sa bersikulo 1. Og si Jesus mipahawa sa templo, og samtang naglakaw siya, miduol kaniya ang iyang mga tinun-an
ug ilang gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo. Apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, nakita ninyo kining tanan, dili ba? Sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo, nga dinhi walay unyay mahibiling usa ka bato, nga pinatong sa bato, nga dili pagatumpagon. Og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-silara. Nga na nag-ingon, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, og unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi, og sa pagkatapos sa kapanahonan? Sa Mateo Kapitulo 24, adunay pakiginabi nga nahitabo sa tiliwala ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa dihang mipahawa siya sa templo. Anaa sa Jerusalem ang templo sa mga Hudiyo, ang kapital nga syudad karon sa Israel. Sa panahon ni Hesus, usa kini kamatahom nga templo sa sinugdanan, gitukod kini ni Haring Solomon 1,000 ka tuig na ang milabay. Unya, gitukod kini pag-usab sa ilalom sa pagdumala ni Haring Herodes nga miabot sa 46 ka mga tuig usa na human. Ug tinuod nga dako kayo ug manindot ang resulta sa pagbuhat. Kini ang templo nga gitudlo sa mga tinun-an ni Hesus sa ilang magtutudlo sa niadto nga okasyon. Tan-awan ninyo kining templo. Sila miingon, nindot kayo ang pagkahimo, maanyag kayo, dili ba? Apan nahibulong kayo sila sa gitubag ni Hesus kanila, kay lahi man sa ilang ginahuna. Siya miingon, sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo, wala ni usa ka bato, gama sa bato ang templo, walay ni usa ka bato, nga dinhi wala unyay mahibiling usa ka bato, nga pinatong sa bato, nga dili pagatumpagon. Kini ang iyang tubag. Ni adtong taknaan nahibulong kaayo ang iyang mga tinun-an. Nakuratan sila pag-ayo nga halos dili na sila kapangutana sa iya kung unsa ang iyang ipasabot. Og human niana, miadto sila sa mga bukid sa Olivo nga 1 ka kilometro pagawas sa syudad sa Jerusalem. Sa pag-abot nila didto, gisgutan pag-usab sa mga tinun-an og ipangutana siya mahitungod niini. Miingon ka sa didto pa kita sa syudad nga ang templo matumpag. Nan kanus aman kana mahitabo. Nangutana sila bahin niini kaniya, og nangutana usab sila kaniya. Kanus aman matapos kining kalibutan? Karon tan-awa pag-usab ang bersikulo 3. Og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olivo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-silara. Nga na nag-ingon, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo? Gitumbok nila ang kalaglagan sa templo. Og unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi og sa pagkatapos sa kapanahonan. Sa diyang nangutana ang mga tinun-an niining ilhanan sa pag-anhi ni Hesus, gipasabot nilang ikaduhang pagbalik ni Hesus. Moabot ang panahon nga mubalik pag-usab si Hesus dinhi sa kalibutan, og ang gipasabot mao ang iyang ikaduhang pagbalik. Busa nangutana ang mga tinun-an kang Hesus kung unsa ang ilhanan sa katapusan sa kalibutan. Tan-awa kini pag-ayo, makita nato nga nakahibalo ang mga tinun-an nga moabot ang katapusan sa kalibutan. Madugay kita kung atong hisgutan ang kinatibuk ang tubag ni Hesus. Busa tan-aw lang nato ang bersikulo 7 ug 8. Kay managgubat ang mga nasod batok sa nasod, og ang gingharian batok sa gingharian, og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Ang sinugdanan sa mga kasakit natumbok sa panahon sa dakong kasakitan nga moabot sa yuta sa katapusan sa kalibutan. Og kining mga panghitabo mao ang sinugdanan lamang sa katapusan. Una-unaon nato kining mga bersikulo. Kung una-unaon ninyo kini na naggubat ang mga nasod sa kalibutan halos pila na kadekada. Sa karon sa pagatinuod adunay gubat sa Korea, bisan adunay kalinaw na sa daghang mga katuigan. Sa tunga sa ikakaluhaan ka siglo, kadaghanan sa mga nasod sa kalibutan ang nagsunod sa komunista o demokratikong pamunuan og nagbunga kini og daghang pakiglantugi taliwala sa duha. Og karon nga napalong na ang kalayo sa komunismo, nakatutok na ang atensyon sa kalibutan sa mga kagubot sa ubang mga dapit. Natagna kining tanan sa Biblia. Busa giingon sa Biblia, kay managgubat
ang nasod batok sa nasod, og ang gingharian batok sa gingharian, og mahitabo ang mga gutom og mga linog sa nagkalainlaing mga dapit. Sigurado ako nga nakahibalo na kamo sa pag-antos nga nasinati sa kalibutan karon tungod sa kagutom. Nakita nato tanan ang mga balita sa telebisyon. Gibanabana sa World Health Organization nga ang ikatulong bahin sa mga lumulupyo sa kalibutan nag-antos sa kagutom. Daghang mga tawo ang nangamatay tungod sa gutom sa nagkalainlaing dapit sa kalibutan. Nakit-an na ninyo ang mga larawan sa mga bata, dili ba? Sama sa palito sa posporo ang ilang mga bukton ug tiil, dako ang ilang mga tiyan, o gipanglangaw ang ilang mga naong ug mata. Nakit-an na ninyo kana, dili ba? Sigurado ako nga nakahibalo gayud kamo niining nga kahimtang. Kini ang kalibutan diin kita nabuhi karon, apan dili ang tibuok kalibutan ang mamatay sa kagutom sama ni ana. Mahitabo kini bisag asa, sama sa giingon sa Biblia sa mga nagkalainlaing dapit. Unsa ang gipasabot niini? Timaan kini nga haduol na ang katapusan sa kalibutan. Gihulagway kini sa Biblia ingon nga ilhanan. Misunod usab ang panghitabo sa mga linog. Busa, pangutan-on ko kamo. Unsa ang hinungdan sa linog? Dili ako eksperto. Mao nga wala ako makahibalo sa insakto nga siyensya. Apan ingon niini ang hulagway sa kalibutan. Ug sa sulod, init kaayo. Adunay radioactive substance ug makita kini sa ilalom nga bahin niining yuta. Dili nindot nga naon-naon, apan pariha sa pangadlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi, diin naanad kita nga mga Koreano nga adunay pampainit sa ilalom sa atong salog. Aron kita mainitan. Busa ang kalibutan usab adunay usa ka dakong bula sa kalayo sa tunga niini ug nabuhi kita sa ibabaw niini. Dili ba kini makapabalaka? Apan, mahitungod usab sa lava, wala kini nagpundo sa pagkatinuod naglihok kini. Kanunay nga nagadaloy. Ug samtang nagadaloy kini, gitunaw niini ang daghan kaayong mga butang nga maagian niini ug musagol tanan sa lava. Unsa ang lava? Ang lava, kung mubuto ang bulkan, mubukal ang lava pataas. Usa ka hagkot ug mapula nga gabukal nga likido ang mugawas. Kana ang lava. Ug usa kini katimaan nga gitunaw ang mga butang sa ilalom sa yuta ug hilabihan kaayo kainit didto. Busa, ang ilalom sa kalibutan nga atong gipuy-an, hinay-hinay na nga giuyog ug gitunaw ang sulod niini nga nahimong lava. Sa usa ka bahin niini ang hinungdan nga adunay mga linog ug paglihok sa bulkan. Adunay kalabutan ang mga linog sa pagbuto sa bulkan sa ingon niini nga pamaagi. Busa sa dihang miingon si Jesus nga ang linog mao ang timaan sa katapusan sa kalibutan, gipasabot niya ang kamatuoran nga adunay utlanan ang kinabuhi sa atong kalibutan. Dili mo lungtad hangtod sa hangtod ang atong kalibutan. Sama sa pagkatigulang sa tao, matigulang usab ang atong kalibutan. Siyempre, nagkatigulang usab ang gawas nga bahin sa atong kalibutan tungod sa nagkalainlaing suliran sa kahimtangan sama sa polusyon, apan samtang nagpadayon kining pagkatigulang, ang gawas nga dagway, ang pagdaghan sa mga linog nga nasinati nato karon, mao ang mga timaan mismo nga haduol na ang katapusan sa iyang life cycle. Busa, sa malabot matapos gayud kining kalibutan. Tingali wala pa ninyo kini mahuna-huna nga suliran, siguro og maghuna-huna kamo nga dili matapos ang kalibutan og magpadayon kini sa kahangturan, apan adunay utlanan ang atong kalibutan. Nasulat usab kining kamatuoran sa Biblia aron atong mabasa. Atong ablihan ang libro sa Isayas sa daang tugon. Isayas Kapitulo 24. Sa daang tugon. Sa daang tugon. Sa libro ni Isayas, Kapitulo 24,
Akong basahon gikan sa bersikulo 18. Maayo nga basahon ang tibuok kapitulo kay adunay kalambigitan kini niini. Apan ang bersikulo 18 mao ang pinili nga haliling bersikulo. Ug may tabo nga kadtong nagakalagyo gikan sa kasaba sa kahadlok, mahulog ngadto sa gahong. Ug kadtong nagagula gikan sa taliwala sa gahong, mabitik sa balagong. Kay ang mga tambuanan sa itaas binuksan man, ug ang mga patukuranan sa yuta nangurog. Ang yuta na bungkag na gayod, ang yuta na bulag pagpikas, ang yuta na uyog sa ilabihan gayod, ang yuta magasamparay sama sa usa ka tawo nga hubog, ug magatabyog ngadto nganhi sama sa usa ka duyan, ug ang iyang kalapasan magabug-at sa ibabaw niini, ug mahulog kini ug dili na mubakod pag-usab. Tan-awa ninyo kini. Ilabi na ang bersikulo 19 nga nagaingon, ang yuta na bungkag na gayod. Ngano ang yuta na bungkag? Sa walay pagduha-duha matapos kining kalibutan sa umaabot. Nagpadulong kini sa ingon ni ana nga direksyon bisan karon. Kini ang hinungdan kung nganong kanunay kitang nakadungog og mga balita sa mga linog ug pagbuto sa bulkan karong panahona. Daghan kaayong mga linog karon. Usa ka chart sa Canadian World Almanac ang nagtaho nga ang average sa kadaghanon sa linog nga mikabat labaw sa 6.5 Richter scale kada dekada sa mga miagi nga mga tuig. Naabot sa numero nga 600 nga giingon nga 6 lang sa sinugdanan niining siglo. Kung iapil ninyo ang tanang mga linog, apil katong wala na nato mahibalui, lagmit moabot sila sa 30 to 40,000 kada tuig. Nganong nahitabo man kini? Nahitabo kini tungod kay hapit na matapos ang atong kalibutan. Busa giingon ni Hesus nga apil sa mga ilhanan nga hapit na ang katapusan sa kalibutan, ang mga kagutom sa nagkalainlaing dapit, nga daghang mga tao ang mamatay tungod sa kagutom. Panag-away o gubat sa mga nasod, ug mga nagsunod-sunod nga linog, giingon niya nga kini ang mahimong mga ilhanan. Tanaw nato kining mga butang nga gikan sa praktikal nga pangunawna. Kini diri mao ang adlaw. Asa gama ang adlaw? Bula sa gas ang adlaw. Nahimo kini nga thermonuclear reaction ang enerhiya sa adlaw. Hinungdan sa banggaan o kalangkuban sa nuclei sa atom sa hydrogen gas sa ilalom sa core. Ang enerhiya nga gipagula sa core tungod sa niining proseso mogawas sa ibabaw. Bula sa gas ang adlaw ug nagdilaab ang maong gas. Apan sa ngadto-ngadto masunog kining tanan nga hydrogen. Nahibalo ang tanan nga kung adunay masunog, dili kini magpadayon sa ingon ni ana sa bisan anos Gawas kung dili mahurot ang mga sugnod. Magpabilin bang madilaabon ang bula sa gas hangtod sa hangtod? Sa hinay-hinay na usab na ang adlaw. Sa hinay-hinay na tigulang kini. Bisan karon adunay mga higayon nga bugnaw ang ubang bahin sa adlaw. Ingon nga, kini ang mas itom nga bahin nga gitawag nato og sunspots. Sa pagkataod-taod, mahimong aktibo pag-usab ang bahin sa sunspots og magdilaab na pag-usab. Padayon nga magdilaab ang adlaw nga bula sa gas pinaagi sa chain reactions. Apan unsaon nga magdilaab hangtod sa hangtod ang bula sa kalayo? Isipon ta karon nga mubugnaw ang adlaw o mupalong ang tanan. Kung mahitabo ka na, mabuhi ba ang tao dinhi sa yuta? Nasayod na kita sa tubag, dili ba? Busa kinahanglan natong palandungan ang kamatuoran nga kining kalibutan, ang kalibutan nga makita sa atong mga mata og mahikap sa atong mga kamot, dili na pwedeng magpadayon hangtod sa hangtod. Dili mahimong magpadayon hangtod sa hangtod, dili ba? Sa Biblia, sa ikaduhang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, Kapitulo 4, nga nagaingon, kay ang mga butang nga makita lumalabay lamang, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Adunay utlanan ang mga butang nga makita sa pisikal nga mata.
Apan adunay buhi nga binuhat sa sulod sa matag usa kaninyo. Usa ka binuhat nga dili makita ug ipasabot nini ang imong espiritu. Akong ipasabot kini ang mahitungod ni ining espiritu unya. Igo rang isulti nga sa karon aduna kamoy espiritu sa sulod ninyo ug dili kini makita. Ug kini walay katapusan. Dili mahitabo nga mahimong walay katapusan ang inyong unod. Giingon kanato sa Salmo Kapitulo 90 nga ang mga adlaw sa atong kinabuhi mga kapituan ka tuig o tungod sa kabaskog mga kawaluan. Halos tanang mga tawo mamatay human mabuhi sa kapituan o kawaluan ka tuig. Kay ang mga butang nga makita lumalabay lamang. Makita nato ang tawo kumutindog siya sa atong atubangan. Apan ang pisikal niya nga lawas nga makita umalagi lamang. Ug ang espiritu nga dili makita nga anaa sa sulod niya mao ang walay katapusan. Sama usab ang adlaw, bulan ug ang mga bituon walay mga butang nga atong makita sa pisikal nga mga mata nga matawag nato nga walay katapusan. Aduna usab kabag-uhan sa kahimtang sa panahon, dili ba? Ang paglihok sa mga natural nga puwersa ang hinungdan aron mabag-o ang daghang mga butang ug nagtigulang. Ang kinayahan sa kalibutan, ang tanan apil ang yuta ug adlaw nga init kaayo, nagpadayon ang tanan sa kabag-uhan ug pagkatigulang. Mahitabo kining tanan sa tanang higayon sa kalibutanong kinaiya. Busa, dili sayop ang pulong nga giingon ni Hesus, dili ba? Giingon niya nga kung makakita og kagutom sa nagkalinlaing dapit, mga linog na nag-away nga mga nasod batok sa nasod, kung makita nato kini nga mahitabo, isipon nato sila nga ilhanan nga haduol na ang katapusan sa kalibutan. Kini ang giingon niya, og wala pa ba nato na sinati kining mga butanga karon sa panahon nga nabuhi kita? Busa, dili kay walay pulos o walay kapasikaran ang mga pulong nga nasulat sa Biblia. Ang Biblia dili basahon aron limbungan ang mga tao sa mga sayop nga pagtuo ug ilaron ang tao aron motuo sa mga bakak nga paagi og pagtulunan aron mahisalaag ug mawala sa insakto nga dalan. Dili ingon ni ana ang Biblia. Nahatagan ko na kamo og mga pipila ka mga pananglitan aron ipanghimatuod nga tinuod ang Biblia. Bisan pa aron klaro nga makita sa kaugalingon ninyong mga mata, giplano na kong ipadayon kini aron mapanghimatud-an kining kamatuoran sa walay pagduha-duha. Kini ang tema sa atong Bible study, ang Biblia tinuod. Ang Biblia dili basahon nga basta-basta lang nga gisulat gikan sa nahuna sa nagkalain-laing magsusulat. Sama sa kasagarang gihunahuna sa mga tao, sa pagkatinuod wala gisulat kang bisan kinsa nga tao o grupo sa mga tao ang Biblia. Gisulat kini sa Dios. Gisulat kini sa Dios pinaagi sa balaang espiritu. Ug busa bisan pa ang mga butang nga nasulat sa Biblia labaw pa sa handuraw sa tao. Mga unahuna og pamaagi nahibaluan sagad nga panabot sa tao o pwedeng magbalita ug uban nga talagsaong nga pamaagi og panghitabo tinuod kining tanan. Karon gusto na kong hisgutan ang ubang lig-on nga ebidensya nga aron ipamatuod nga tinuod ang Biblia. Sa sinugdanan sa atong mga pagtuon, gitudlo nako nga gihisgutan sa Biblia ang mahitungod sa Dios o giingon usab kanato nga gibuhat sa Dios ang kalibutan. Mito ang kadaghanan nga mga tawo sa bag-ong kaliwatan nga sa lagma lang nahimo ang tanan. Giunahuna nila nga nahitabo ang tanan pinagi sa evolusyon, diin nagpadayon pagihapon. Giingon nila nga walay Dios og pag-usik-usik lang og oras ang pagtuki sa pagbuhat sa kalibutan. Giingon nila ang tanang butang nga buhi apil ang tawo nagagikan sa binuhat nga usa ka hugpong sama sa amoy ba. Giingon nila nga pwedeng masusi ang gigikanan sa matag buhi sa evolutionary process. Tanaw nato kini og susihon kung tinuod ba ang evolusyon o ang pagbuhat nga mao ang tinuod. Tanaw nato unsa ang giingon sa Biblia mahitungod niini. Gidawat sa kadaghanan nga mga kabatan-onan ang teorya sa evolusyon, ingon nga kamatuoran. Apan kung mugawas nga dili ingon niana ug ang tanan tinuod nga gibuhat, nagatubang kita sa suliran nga dako kaayo ug sangputanan.
Karon atong ablihan ang Biblia. Mga taga Roma Kapitulo 1, mga taga Roma Kapitulo 1, mga taga Roma Kapitulo 1, ana kini sa bag-ong tugon. Nagsugod ang bag-ong tugon sa upat ka ebanghelyo, ug misunod ang basahon sa mga buhat, ug sunod ang basahon sa mga taga Roma. Mga taga Roma Kapitulo 1, versikulo 18 ngadto sa 20. Kay gikan sa langit, ginapadayag ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Diosnon og pagkadili matarong sa mga tao nga nagababag sa kamatuoran, pinaagi sa ilang pagkadautan. Kay ang arang mahibaluan mahitungod sa Dios tataw ngadto kanila, kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila. Kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya, nga mao ang iyang dayong gahom ug pagka-Dios sa tin-aw na ilana pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat, busa wala sila'y ikapangulipas. Giingon dinhi nga gipadayag sa Dios ang iyang kaligotgot. Gipadayag ang kaligotgot sa Dios. Aron mahimong sayon, gipasabot niini nga gipadayag ang makahadlok nga paghukom sa Dios sa sala. Og kini nga sala mao ang sala sa walay pagtuo sa Dios. Gipadayag ang makalilisang nga kaligotgot sa Dios batok sa mga nag-ingon nga walay Dios. Ingon ni ana ang gipasabot niini. Nagtuo ako nga nahibalo kamo nga wala mituo sa Dios ang kadaghanan nga mga tao. Nga giisip ang ilang kaugalingon ingon nga manggialamon. Og mga edukado nga sakop sa katilingban. Wala sila mituo tungod kay nagunahuna sila nga mas manggialamon pa sila kaysa Dios. Nga sobra kayo ang pagsalig sa ilang kaugalingon na nagpangutana sila, asa ang Dios? Gilimod nila ang Dios og walay pagtuo kaniya. Giisip nila ang ilang kaugalingon nga maalamon pa kaysa Dios. Dili ba makaingon kita nga binuang kini nga kinaiya sa tao? Wala gahuna-huna ang ingon ni ana nga mga tao kung unsa kadako ang ilang sala sa dili pagtuog paglimod sa Dios. Makalilisa nga sala kini. Matuna nato ang sala pinaagi sa pagtan-aw sa abang teksto sa Biblia. Tan-aw nato unya, apan karon hunaw-naw nato kini nga ingon niini. Pananglit, adunay usa ka ulitaw, tawgon nato og Roger. Ginoong Roger, isipon ta nga bugtong siyang anak, sama sa iyang amahan og lolo nga nauna sa iyaha. Og siyempre espesyal siya sa iyang ginikanan. Tungod nini nga paagi, mingsangpot kaniya ang pagkawalay batasan. Wala siya batasan sa ilang balay, apan kung wala na siya sa ilang balay, gipakita niya nga maayo siya. Manghinatagon siya, malipayon, o kanunay siyang gidaig sa mga tao. Unya sa dihang muuli na siya, gibaliwala gayud niya ang iyang amahan. Ubos ang iyang pagtan-aw sa iyang amahan. Sa mata sa kalibutan, dungganon siya nga ulitaw. Apan sa mata sa iyang amahan, wala say utang kabubuton o katungdanan sa iyang ginikanan. Sa kinatibuk-an nga pagkasulti, wala gahuna-huna ang mga tao nga adunay kalambigitan sa sala ang pangutana kung nagtuo ba o wala ang tao sa Dios. Abi nila nga ang pinakaimportante nga butang mao ang pagpakita og maayo sa uban. Manggihatagon og adunay moral og bisan baliwalaon nila ang Dios. Wala sila naghuna-huna nga sala kini. Kung pananglitan dili tinuod nga buhi ang Dios o kung walay Dios, husto lang nga ilimod siya. Apan pananglit nga tinuod gayud nga adunay Dios. Sa unahuna ninyo maayo ba nga pamatasan nga tamayo nimo siya, ilimod og magdumili sa pagsalig og pagtuo kaniya? Maayo ba kining tanan? Nga ilimod ang Dios nga nagbuhat nining kalibutan, tungloho nimo siya ang magbubuhat og ipataas ang imong kaugalingon. Sama sa gibuhat ni Stalin, isip representative sa mga tao ug nagpahayag nga patay ang Dios. Matarong ba nga ilimod ang Dios sa ingon niini nga paagi? Madawat ba kini? Busa pinaagi sa Biblia, kinahanglan natong mahibuloan kining tanan. Kinahanglan atong mapamatud-an kung aduna bay buhi nga Dios o wala.
O kung mapamatud-an ninyo nga adunay Dios, kinahanglan ninyong tan-awon kung unsang paagi kamo nabuhi sa atubangan sa Dios hangtod karon. Kung unsang anaa sa inyong kasing-kasing mahitungod sa Dios, o kinahanglan kamong maghinulsol. Busa, sumala nining mga bersikulo, sa umaabot, nagpaabot ang makalilisang nga paghukom sa Dios alang sa mga wala magatuo nga adunay Dios. Kini ang pinakadako nga sala, ang dili pagtuo sa Dios. Karon tan-awa ang bersikulo 19. Mga taga-Roma kapitulo 1 bersikulo 19. Kay ang arang mahibaluan mahitungod sa Dios, tataw ngadto kanila, kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila. Una sa tanan, giingon dinhi nga kadtong nakahibalo sa Dios, makita ang Dios sa sulod ninyo, sa sulod sa matag usa kaninyo. Kana ang gikinahanglan aron mahibaluan ninyo ang mahitungod sa Dios. Unsa ang buot ipasabot niya na? Unsa ang kalainan sa tao ug mga mananap? Una, walay relihiyon ang mga mananap. Sa hunahuna nako, walay mosupa kanako mahitungod niini. Tao lang ang adunay relihiyon. Tao lang ang makapangaturungan, adunay pamatasan o naghisgot mahitungod sa relihiyon. Og tao ang adunay hunahuna sa Dios. Ngano kaha? Wala gitagad sa mga mananap ang ingon niana nga mga butang. Apan adunay usa ka butang nga ana sa sulod sa tao nga dili makita sa mga mananap. Naibaluan ba ninyo kung unsa kana? Ang espiritu o kalag ang gipasabot niini. Ang espiritu, ang tanang mga reliyon, ang ilang kaugalingon lamang nga paagi ang ilang gitagad, ug ang pagtagad bahin sa mga espirituhanong kalihukan. Sa mga espirituhanong kalihukan, nang hilabot ang relihiyon. Kini ang hinungdan kung nganong sa kalibutan lang sa tao adunay relihiyon. Tan-aw nato karon kung unsa ang gisulti sa Biblia, kung tinuod ba nga adunay espiritu o wala sa sulod sa tao. Unsaon nato pagkahibalo nga adunay espiritu ang tao? Adunay usa ka gamay nga iro kaniadto ang akong pamilya nga dako lang sa kumo sa tao. Kung mahinumduman ako ang pangalan sa iro, mao si Lisa. Adunay naghatag niini kanamo, ngalan niya kini sa dihang miabot kini kanamo. Taas ang buhok nini nga mitabon sa iyang mata. Busa sa dihang mohangad siya sa mga tao, kinahanglan niyang mulili sa iyang mga buhok. Kung aduna kami bisita, pagsulod pa lang sa gate, mudagan padulong kanila si Lisa ug musimhot sa ilang mga tiil. Apan kung muuli ng among mga bisita ug mulakaw na pagawa sa gate, daganon sila sa ero ug kalit lang paakon ang ilang mga buol-buol o tiil. Nakuyawan pag-ayo ang among bisita, apan kung mutalikod sila aron tan-awon, walay timik nga galakaw ang andakan nga ero, nga murag walay nahitabo. Basta lang ang naglakaw ang ero, taas ang ulo nga murag walay nahitabo. Mangutana ako kaninyo, unsa ang kulang sa maong ero? Unsa ang hunahuna nimo? Wala kini konsensya. Walay konsensya ang ero. Kung masuko ang tao, tingali manuntok siya og makaigo. Ug lagmit mohilak ang tao nga naigo niya ug nagdugo ang ilong. Apan kung mahitabo kana, magsugod ang paglihok sa konsensya sa tao nga nakasuntok. Unsa man kini akong nahimo, sobra na kini. Og nagmahay siya sa iyang gibuhat, kalihukan sa konsensya ang mga ingon niini nga hunahuna. Ang kalihukan sa konsensya mao ang kalihukan sa espiritu. Ang kalihukan sa konsensya mao ang kalihukan sa espiritu. Dili kani makita sa mga mananap, apan anaa kini sa sulod sa tao. Pangutan-on ko kamo. Itaas ang inyong kamot kung sa hunahuna ninyo wala kamoy konsensya. Kung dili kamo sadaan sa bisan unsang butang. Murag makita nga adunay konsensya kamong tanan. Ang inyong konsensya
kanang bahin nga na kaninyo nga dili makita sa mga mananap, kana ang kalihukan sa espiritu. Kini ang kaalam sa tao, ang iyang pagbati o kabubuton nga nag-umol sa iyang pagkatao, o kining tanan nagagikan sa espiritu nga anaa sa sulod ninyo, ingon ni ana ang tao. Adto kita karon sa Biblia og tan-awon unsa ang giingon bahin niini. Butangi og ilhanan dinhi sa mga taga Roma kapitulo 1 ug ablihan ninyo ang Genesis kapitulo 1. Genesis kapitulo 1 bersikulo 27. Genesis kapitulo 1 bersikulo 27. Dungan kita sa pagbasa. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila. Lalaki o babae iyang gibuhat sila. Tan-awa kini. Sa dihang gibuhat sa Dios ang tanang mga butang sa kalangitan ug sa yuta, katapusan niyang gibuhat ang tao. O gibuhat niya kini sa medyo lahi nga paagi. Giingon dire, o gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila. Lalaki o babae iyang gibuhat sila. Unsa ang dagway sa Dios? Kung tan-aw ninyo sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 4 bersikulo 24, makita ninyo nga nagaingong, ang Dios Espiritu ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Espiritu ang Dios, ug tungod kay Espiritu ang Dios, dili siya makita sa pisikal natong mata. Walay unod ang Dios sama sa tao. Unsa ang gipasabot nato kung hisgutan nato ang espiritu sa tao? Espiritu sa tao. Espiritu ang Dios o gibuhat niya ang espiritu sa tao sama sa espiritu sa Dios. Ang espiritu sa tao dili mismo ang Dios. Dili usab Dios ang espiritu sa tao. Buti pasabot nga gibuhat ang tao nga adunay espiritu nga sama sa espiritu sa Dios. Busa, tungod kay ang espiritu nga nasa sulod sa tao gibuhat sa dagway sa Dios, anaa sa tao ang gikinahanglan aron mailan niya ang Dios. Kini ang hinungdan nga masabtan sa tao ang supernatural being nga mao ang Dios. Unsa ang relihiyon? Ang tanang reliyon mao ang pagpaningkamot sa tao aron pangitaon ang Dios. Pagpangita sa Dios ang tanang relihiyon. Nahimong dunot og nalayo sa Dios ang espiritu sa tao nga unang gibuhat sama sa Dios, mao nga gipangita sa tao ang Dios. Nakasala ang tao og nahimong daotan, busa tanang kalihukan sa reliyon puros pagpaningkamot aron makita pag-usab ang Dios. Busa sama sa akong giingon kaganiha, gipangita sa tao ang Dios. Gisulayan niya ang matag paagi nga kaya niyang himuon sa pagpangita sa Dios, apan dili gihapon niya makita. Unsaon makaplagan sa tao ang Dios? Ang ebanghelyo nga gisgutan sa Biblia mao ang maayong balita nga mianhi mismo ang Dios sa atong tawhanong kalibutan aron pangitaon ang tao. Ania ang kalainan. Dili makaplagan sa tao ang Dios. Ang Dios mismo mianhi sa kalibutan aron mangita sa tao. Busa, adunay ana sa sulod sa tao nga gipasabot ingon nga espiritu o gitinguhan niya ng espiritu nga makaplagan ang Dios. Busa sa mga taga Roma kapitulo 1 giingon, kaya ang arang mahibaluan mahitungod sa Dios tataw ngadto kanila kay kini gipakita man sa Dios ngadto kanila. Adunay butang sa sulod sa tao nga posible kaniya nga maila sa tao ang Dios. Walay ingon ni ana ang mga mananap. Wala sa mga tanom o sa mga mananap ang gikinahanglan aron maila ang Dios. Tungod kay wala sila espiritu o kalag. Huna-huna ang inyong kaugalingon sa makadiyot. Wala ba kamo kanunay nga gihasol sa inyong konsensya? Ngano kaha? Matag sala bisan unsa nga klase man kini, adunay kalabutan sa Dios. Sanglit espiritu ang Dios.
Kung makasala kamo, adunay suliran taliwala sa inyong espiritu o sa Dios. Kini ang mahitabo kung gihasol kamo sa inyong konsensya. Og tungod kay walay espiritu ang mga mananap, wala sila'y salabutan sa sala o wala sila'y moral nga tulubagon at tubangan sa Dios. Tao lang ang adunay ingon niining tulubagon at tubangan sa Dios. Busa kung makasala kamo, mupitik og paspas ang inyong kasing-kasing, gihasol kamo sa inyong konsensya, ug bisan nga nakahibalo kamo sa inyong gibuhat, adunay naghasol sa inyong konsensya. Dili ba? Tungod kay kinahanglan mabuhi ang tao at tubangan sa Dios. Sanglit adunay pisikal nga lawas ang tao, kinahanglan siyang mukaon. Nganong mukaon man kita? Miinom kita, mukaon og bugas, karne og utanon. Nganong kinahanglan mo inom og mukaon ang tao niining tanan? Nakahibalo ba kamo? Tan-awa ang Genesis Kapitulo 2, Genesis Kapitulo 2, versikulo 7. O giomol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihoy pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Giingon dire nga giomol sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Gikan sa abog sa yuta ang unod sa tao. Mao nga kinahanglan usab nga nagagikan sa yuta ang pagkaon nga kanon sa tao. Nganong mutubo ang tanom gikan sa yuta? Abog sa yuta ang gigikanan sa unod sa tao. Abog sa yuta ang gigikanan sa unod sa tao. Busa, gikan usab sa yuta ang pagkaon nga gikaon nato. Gikan sa yuta ang tubig nga atong giinom, mutubo ang mga tanom sa yuta, gikan usab ang karne sa abog sa yuta, hasta ang tambal ginitanan nagagikan sa yuta. Ngano ingon niini, tungod kay nagagikan sa abog sa yuta ang unod sa tao. Busa, unsa ang mahitabo kung mamatay ang tao? Mubalik ang iyang unod o lawas sa abog. Abo sa abo, abog sa abog. Kung mamatay kita, mubalik ang atong unod sa abog. Ingon ni ana ang mahitabo. Apan adunay problema niini. Gutomon ang tao, apan isipon lang nato nga gigutom kaayo ang tao. Mamatay na siya sa kagutom, ug adunay muhatag kaniya og daghang pagkaon nga makaon niya hangtod sa pagkabusog niya. Huna-hunaan ninyo nga kung mukaon siya hangtod sa gusto niya, hingpit siya nga matagbaw, makontento siya pag-ayo, walay nakulang ug malipayon kaayo siya. Apan bisan unsa kabusog ang tao, dili gayud siya matagbaw. Dili sama sa mga baboy, kung gigutom ang mga baboy mag-iwik lang kini. Walay hunong sa pag-iwik hangtod nga pakaunon. Kung gitagaan ninyo og daghang pagkaon og pasagdan nga mabusog, hilom kini maglakaw-lakaw og mangita og landong nga lugar, muhigda og maglubog lang og muhagok. Kung muadto kamo sa mga baboy ug mangutana sa mga baboy, unsa ang hunahuna ninyo ang isulti nila? Mga baboy, natagbaw ba kamo? Pananglit, gipangutana ninyo ang baboy nga bag-o lang nahuman og kaon. Aduna ba kamoy reklamo? Ang bugtong tubag nga imong makuha sa mga baboy mao ang paghagok sa baboy. Wala ako'y reklamo. Apan pangutan-on ko kamo. Itaas ang inyong kamot kung natagbaw na ba kamo samtang busog ang inyong tiyan. Kung maingon ninyo nga natagbaw ako kung busog ang akong tiyan, wala bisan isa. Tingali nakahibalo na kamo nga insultohon ko kamo kung nagtaas kamo og kamot. Nahibalo ka ba unsa akong isulti? Sama ka usab sa baboy. Wala gihapon matagbaw ang tao bisan busog na ang ilang tiyan. Nakahibalo ba kamo kung ano? Tungod kay gigutom ang espiritu nga naa sa sulod sa tao. Gisakit, gigutom o giuhaw ang espiritu nga naa sa sulod sa tao.
mao nga dili mahitabo nga matagbaw ang tawo kung busog ang tiyan. Dili matagbaw ang tawo tungod kay ang tinuod niyang kahimtang dili tukma sa iyang mga gihandom. Minglingkod ang tawo sa humok nga lingkuranan sa kahamugaway sa kaugalingon niyang balay ug samtang nagsandig puno ang hunahuna sa tanang matang sa walay pulos nga panghanduraw. Nadala siya sa paghunahuna niini ni ana ug uban pa. Bisan naghigda siya sa iyang kaugalingong balay, unsa nga matang sa awit ang anaa sa hunahuna niya. Oh, give me a home where the buffalo roam, and the deer and the antelope play. Bisan nalayo ang tao sa iyang balay, bisan sa kaugalingon niyang balay, mukanta siya sama sa Home on the Range. Ingon ni ana ang tao. Nganong ingon ni ana siya? Tungod kay gibiyaan sa espiritu nga anaa sa sulod sa tao ang iyang pinuy-anan. Bisan pisikal siya nga anaa sa balay, layo ang kasing-kasing niya sa balay. Busa gisgutan nato ang pagpanaw sa tao sa kinabuhi, naglaroy-laroy, nagbagdoy-bagdoy ang tao. Ingon niini ang kinabuhi sa tao. Busa sa sulod sa tao ana kining tanan nga halangdon nga mga damgo. Kung pangutan-on ninyo ang bata nga lalaki nga naa sa elementarya, kung unsa ang iyang gusto pagdako niya, tingali miingon siya, gusto ko mahimong presidente o mahimong scientist. Maayo kayo alang sa mga bata ang adunay ingon ni anang pangandoy, dili ba? Gusto ko mahimong presidente, gusto ko mahimong scientist. Usa sa akong mga apo ang nagpuyo uban nako sa akong balay. Og sa gamay pa siya, gipangutanan nako siya kung unsa ang iyang gusto pagdako niya. Siyempre, nagbag-o na ang hunahuna niya karon apan. Giingon niya kaniadto nga gusto niya nga mahimong janitor. Gusto niya nga mahimong janitor. Hunahuna niya nga maayo gayod ang mahimong janitor. Og magsuot sa usa ka limpyo nila nga kalo. Giingon niya nga mahimo siyang janitor. Karon siyempre lahi na ang iyang pangandoy, apan ingon ni ana ang giingon niya kaniadtong bata pa kaayo siya. Adunay mga pangandoy ang mga tao, walay mga pangandoy ang mga ero. Baboy ug ubang mananap. Wala sila'y mga damgo. Nganong kaha nga adunay pangandoy ang tao? Mga hunahuna sa espiritu sa tao ang mga damgo. Nagkugi sa pagpangita ang espiritu nga nasa sulod sa tao sa pinakalabaw, pinakahingpit ug pinakaangayan. Wala kini sa unod kun dili sa kahiladman sa tao. Apan kining mga damgo, mga pangandoy sa tao dili mo takdo sa iyang kinabuhi. Kung moabot na ang pista sa pagpasalamat sa mga Koreano, ang panahon nga nagakatipon-tipon ang matag pamilya ngadto sa utlanan subay sa 30th parallel line, ang mga tao nga miikyas gikan sa amihanan kaniadtong Korean War. O gikan didto tan-aw nila ang amihanan. Nga adunay paghandom sa ilang kasing-kasing, gitan-aw nila ang tabok sa utlanan nga nagdaggayday ang mga luha sa ilang mga aping. Nganong gibuhat nila kini? Kini ang nagpadayag sa paghandom sa ilang mga kasing-kasing alang sa ilang yutang na tawhan. Kung adunay pako lang sila, luparon nila ang tabok sa utlanan apan dili kini mahimo sa pisikal nila nga kahimtang karon. Dili mo takdo ang ilang gidamgo sa realidad. Tingali ang matag usa kaninyong tanan adunay gidamgo nga wala natuman. Ingon ni ana ang kinabuhi sa tao. Gihunahuna sa ubang mga tao ang ideal nga lalaki o babay nga gusto nilang pakaslan. Sama sa artista o bayani sa nobela. Apan dili nila makita ang ingon ni ana nga tao. Adunay usa ka lalaki nga kaila gayud nako nga sama ni ana. Mas magulang siya nako og 3 ka tuig ug wala pa siya asawa. Nakaibalo ba kamo nganong wala siya nakapangasawa? Tungod kay natuhop sa hunahuna niya ang usa ka ideal nga babae nga nakita sa nobela nga nabasa niya ug wala siya nakita nga ingon ni adto nga babae. Ang pagkakaron nga kahimtang sa tao dili takdo sa iyang gihandom. Apan asa bagikan kining mga handom? Nagagikan sila sa espiritu nga naa sa sulod ninyo. Nagagikan sila sa inyong espiritu. Apan kung maamguhan o masabtan ninyo ang kamatuoran sa Biblia, makabot ninyo ang inyong mga gipanghandom. Sa Juan Kapitulo 8, versikulo 32, giingong, "Og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan." Nga giingong, makabot ninyo ang inyong gipanghandom.
Tungod kay gibuhat ang tao sa dagway sa Dios, ang pagkaon alang sa Espiritu mao ang kamatuoran nga nagagikan sa Dios. Kung makaamgo kamo sa kamatuoran, matagbaw kamo pag-ayo. Pagkaon sa Espiritu ang kamatuoran, gikinahanglan sa atong unod ang pagkaon nga gikan sa yuta, apan malipay gayod ang Espiritu kung makaamgo kamo niini nga kamatuoran nga gikan sa Dios. Hingpit nga matagbaw, ingon ni ana ang tao. Kay kung mailhan nato ang Dios mismo magpamatuod sa sulod sa atong kinabuhi. Kung anaa kini sa sulod ninyo, nganong wala ninyo na ila ang Dios. Kana ang problema, kana ang sala. Kung pangitaon ninyo ang Dios, makaplagan ninyo siya. Busa nganong wala kamo makakaplag kaniya. Nganong wala kamo makakaplag kaniya. Tanaw nato karon ang mga taga-Roma Kapitulo 1, versikulo 20. Mga taga-Roma Kapitulo 1, versikulo 20. Mga taga-Roma Kapitulo 1, versikulo 20. Kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan, ang iyang dili makita nga kinaiya, nga mao ang iyang dayong gahom og pagka-Dios sa tin-aw na ila na pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat, busa wala sila'y ikapangulipas. Tanawa kung unsa ang gingon dinhi. Diri ana ang katuyuan aron maila nato ang Dios. Kaganiha sa bersikulo 19 gitan-aw nato ang salabutan aron maila nato ang Dios. Tan-aw nato ang mga katuyuan. Ang gisulti kay sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan, ang iyang dili makita nga kinaiya, kana ang dili makita nga hiya sa Dios. Ang iyang dayong gahom o pagka-Dios, gahom og pagkabalaan sa Dios. Dili kini makita. Tungod kay dili sila makita, lisod alang kanato nga makaplagan ang Dios. Apan giingon usab nga sa tin-aw na ilana pinaagi sa mga butang nga iyang nabuhat, busa wala sila'y ikapangulipas. Tin-aw nga nadayag sa tanan nga mga butang nga iyang gibuhat sa iyang gahom ug sa iyang pagkabalaan. Kana ang giingon dire. Unsa ang buot ipasabot niini? Litrato kining ana sa akong likod. Apan isipon nato nga painting kini. Kung nagpinta lang usa ka pintor, kasagaran kadtong mga tawo nga mulantaw sa larawan, wala man gayud sila nakakita kaniya nga nagpinta. Wala ni usa kanato ang nakakita nila ni Van Gogh, Renoir, Michelangelo ug kang Monet, samtang gibuhat nila ang ilang mga obra maestra. Apan bisan dili nato sila personal nga kaila, sa pagtan-aw lang pag-ayo sa human nga larawan, mahibaluan nato kung unsa nga klase nga tawo ang pintor. Makita sa iyang gipinta ang pagkatawo sa usa ka pintor. Nagpadayag ang mga hunahuna og idea sa pintor sa iyang gipinta. Makita ang pagkatawo, mga hunahuna, idea ug interes sa pintor pinaagi sa iyang mga gibuhat. Ingon niini usab ang mga nobela ug uban pang porma. Managsama usab sa pintor ang Dios. Ang Dios mao ang artist nga gabuhat sa tanan nga mga butang sa mga langit ug sa yuta. Siya ang Dios sa pagbuhat nga nagbuhat sa tanang mga butang nga naa sa mga langit ug sa yuta. Apan dili makita kining Dios sa atong pisikal nga mga mata. Dili usab makita ang pagkabalaan sa Dios ug ang iyang gahom. Apan napadayag ang iyang kahanas sa pagbuhat sa tanang mga butang sa kalibutan, ang iyang binuhat. Kung susihon ninyo pag-ayo ang tanan nga anaa sa kalibutan, mahibaluan ninyo ang pagkabalaan sa Dios, apil ang iyang gahom. Busa karon itutok nato sa niini nga direksyon ang atong Bible study. Ug ablihon nato ang mga Hebrehanon Kapitulo 11, mga Hebrehanon Kapitulo 11, ana kini sa bag-ong tugon. Mga Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 3. Tungod sa pagtuo, kita makasabot nga ang kalibutan gibuhat
pinaagi sa pulong sa Dios, nga tungod niana ang mga butang nga makita gibuhat gikan sa mga butang nga wala magpadayag. Tan-awa pag-ayo kini nga bersikulo karon. Giingon diri nga tungod sa pagtuon na sabta nato nga ang mga kalibutan, ang tanang mga butang nga naa sa mga langit ug sa yuta, nabuhat tungod sa pulong sa Dios. Kung tan-aw nimo diri giingon nga gibuhat sa Dios ang kalibutan pinaagi sa iyang pulong. Kaniadtong bata pa ako, nagsugod na ako sa pagtuon sa Biblia. Sanglit na tawo ako sa Kristohanong pamilya. Gipaila na kanako ang Biblia sa bata pa nga edad. Ug samtang gibasa nako ang mahitungod sa pagbuhat ug kung giun sa pagbuhat sa Dios kining kalibutan pinaagi sa iyang pulong, isip bata na hunahuna nako nga wow. Abi nako gisulti lang sa Dios ang pulong ug anaa na ang adlaw. Ug human laing pulong na usab ug kalit nga mogimaw ang kalibutan. Ug giingon sa Dios ang tanang mga bituon motungha ug anaa sila. Kini ang akong gituuhan tungod kay bata pa ako kaniadto. Apan samtang nagdako ko, medyo nakapangutana ako niini. Ingon ba gayud ni ana ang pagbuhat sa Dios? Yuta gawas ug migawas ang yuta. Ingon ba niini ang pagbuhat sa Dios? Adlaw gawas ug anaa ang adlaw. Ingon ba ni ana? Posible ba? Say hinay samtang naghamtong ako, naibaluan ako nga dili ko na kini masabtan. Naguol gayud ako pag-ayo tungod niining problemaha. Dugay nga panahon ako nag-anto sa pangutanang nga gibuhat ba gayud sa Dios kining kalibutan. Ug sa wala madugay sa dihang nakagraduate ako sa Theological College, nahimo nako nga mabutang kini sa pananaw sa abstract theoretical point of view. Apan human ko maluwas, nahimong tin-aw kanako kining butanga. Unsa ba ang buot ipasabot sa Biblia kung mag-ingon kini nga gibuhat sa Dios kining kalibutan pinaagi sa iyang pulong? Ablihon nato ang mga Hebrehanon kapitulo 1. Mga Hebrehanon kapitulo 1. Mga Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 3. Bersikulo 3. Dungan kita sa pagbasa. Bersikulo 3. Kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios ug tukma nga hulad sa iyang kinaiya mao ang nagasapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanan nga gipamulong niya. Sa nahimo na niya ang pagpanglinis sa mga sala sa katawhan, siya milingkod sa tuo sa halangdon sa kahitasan. Hisgutan lang nato ang usa ka bahin ining bersikulo. Giingon nga siya ang natuboy ang tanang mga butang pinaagi sa pulong sa iyang gahom. Ang Dios ang nagatuboy sa tanang mga butang pinaagi sa pulong sa iyang gahom. Tan-awa kini karon. Usa kini ka marker. Kung ihulog ko kini og salon, magpabilin kini sa akong kamot. Nganong ania kini dire? Pwede natong maingon nga gigunitan sa akong kamot. Apan wala ninyo makita pag-ayo kining lamisa. Busa, kamot na lang nako ang gigamit. Kung sa lamisa kini matugpa, magpabilin kini dire. Unsa ang nagkupot niini? Ang gravity. Dili ba? Ang gravity ang nagpugong sa tanan nga mga butang nga anaa sa kalibutan. Kung kalit nga mawala ang gravity karon, dili kamo makalingkod nga sama niini. Maglutaw kamong tanan sa kahanginan. Malumpag usab kining building. Malumpag ang tibuok kalibutan ug mahimong usa ka hingpit nga kasamok. Ingon ni ana ang mahitabo kung kalit nga mawala ang gravity. Tungod sa balaod sa gravity, mao nga nagpabilin ang kahusayan sa kalibutan nato karon. Makahimo kita sa paglingkod sa usa ka lugar tungod sa gravity. Nakahimo kita og mga building tungod sa gravity. Ug nagpabilin ang mga sistema ug kahusayan sa atong kalibutan pinaagi sa puwersa sa gravity. Ang gravity ang nagatuboy sa tanan niining mga butang. Apan diri sa Biblia giingon sa Dios ang nagatuboy sa tanang mga butang pinaagi sa pulong sa iyang gahom. Kung ingon ni ana, unsa kini? Unsa ang pulong sa Dios? Kini ang balaod sa kinaiyahan.
Pulong sa Dios ang balaod sa kinaiyahan. Adunay kaugalingong asembliya ang matag nasod. Apan unsa ba ang ginabuhat ni ining mga asembliya? Na nagkatipon-tipon sila og human sa taas nga debate, maghimo sila og balaod sa nasod. Og kining mga balaod ang maghugpong sa nasod. Tinuod ka na, dili ba? Gipadayon nining mga balaod ang kahusayan sa tibuok nga nasod. Kung wala kining mga balaod, adunay dako kaayo nga kasamok. Ingon ni ana ang mga balaod nga adunay kalabutan sa kinabuhi sa tawo. Apan ang balaod sa kinaiyahan, ang balaod sa kinaiyahan mao ang pulong sa Dios. Adunay duha ka aspeto ang pulong sa Dios. Ang usa mao ang balaod sa kinaiyahan ug ang usa usab mao ang balaod sa espiritu. Sama sa akong giingon kaganiha, og kamo makaila sa kamatuoran ug ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Kini ang balaod sa espiritu. Kung mahibaluan sa usa ka tawo ang kamatuoran sa espiritu, magpailalom siya nining balaod nga naghatag og kahusayan sa kasamok sa iyang espiritu. Gipasabot ni ini ang kaluwasan sa espiritu, hisgutan nato kanaunya. Ang sistema nga kahusayan sa kinaiyahan mao ang balaod sa kinaiyahan. Himo natong usa ka pananglitan ang usa ka butang nga buhat sa tawo nga sama nining building. Adunay unom ka andana kining building. Tindahan kining una o ikaduha nga andana kaniadto apan gibuhat namo kini og tigumanan. Ang ibabaw nini mga apartment og kailan nako ang tawo nga nagtukod niini nga building. Sa dihang gitukod kini dili siya mismo ang gabuhat sa pisikal nga trabaho. Gitukod kini gamit ang iyang mga pulong. Una, giunahuna usa niya ang mahitungod sa building nga itukod niya ug asa kini itarok. Samtang ana kini sa iyang hunahuna, miadto siya sa opisina sa architect ug giingon kanila, "Gusto kong magtukod og building. Pwede bang buhatan ko ninyo og plano?" Busa gisulat usab sa mga arkitekto ang plano. Unya gipahayag na nila ang mga blueprints sa building sa daghang detalye nga mura na sila og libro. Unsa man kining mga blueprints? Kini ang mga balaod nining building. Ang blueprints ang kasing-kasing sa tag-iya sa building. Sila ang mga pulong sa tag-iya sa building ug sila ang mga balaod niining building. Kung gibuhat kining building sumala sa mga pulong nga maingong balaod sa tag-iya sa building. Busa, unsa ang buti pasabot kung giingon sa Biblia nga gibuhat sa Dios kining kalibutan pinaagi sa iyang pulong? Ablihan nato ang Salmo 119. Sa daang tugon. Salmo 119. Salmo 119, versikulo 89. Versikulo 89. Sa walay katapusan o Jehova, ang imong pulong nahamutang sa langit. Nakaibalo ba kamo kung unsa ang buti pasabot niini? Nagpasabot sa kasaysayan sa katawhan kining linya. Adunay pulong sa Dios sa walay katapusan nga nangagi. Ana ang pulong sa Dios sa walay katapusan nga nangagi. Ana ang pulong sa Dios og tungod sa pagbuhat, nagsugod nga napadayag ang pulong. Kung giingon sa Biblia nga gibuhat kining kalibutan pinaagi sa pulong sa Dios, gipasabot nga gibuhat kini sumala sa mga balaod sa kinaiyahan, sumala sa laraw sa Dios. Ang laraw sa Dios mao ang mga balaod sa kinaiyahan, ug walay katapusan ang pulong sa Dios. Adunay pulong sa Dios sa walay katapusan nga nangagi. Karon tan-awa ang bersikulo 91. Bersikulo 91. Sumala sa imong mga tulumanon, sila na nagpadayon hangtod nining adlaw. Kay ang tanang mga butang maoy imong mga sulugoon. Unsa ang mga tulumanon? Nakahibalo ba kamo unsa kini sila? Mga balaod ang mga tulumanon. Balaod ang tulumanon o lagda. Sila na nagpadayon ang mga langit ug ang yuta,
Sila na nagpadayon hangtod nining adlaw sumala sa imong mga tulumanon. Ang Dios, mga tulumanon ang Dios, kay ang tanang mga butang mao'y imong mga sulugoon. Maingong subay tanan sa pulong sa Dios. Busa sa dihang giingon sa Biblia nga gibuhat kining kalibutan pinaagi sa iyang pulong, buot ipasabot nga wala pa man nabuhat kining kalibutan, anaa na sa Dios ang tanang mga balaod mahitungod nining kalibutan. Gihimo sa Dios ang tanang mga plano, ug hangtod sa usa ka adlaw gisugdan niya ang pagbuhat. Busa giunsa ba pagbuhat ang tanan? Matagbutang sa mga langit ug sa yuta, apel sa ilalom sa dagat, nabuhat sumala sa balaod sa kinaiyahan. Nabuhat kining tanan sumala sa mga balaod. Busa wala bisan gamay nga pagkasayop diri. Gibuhat ang tanan pinaagi sa hingpit nga mga balaod. Ug kini ang hinungdan kung nganong hangtod karon giabagan ang tanan pinaagi sa pulong sa Dios. Ginatuboy niya ang tanang mga butang pinaagi sa iyang gahom, buot ipasabot pinaagi sa mga balaod. Kinsa ang Dios? Siya ang tinubdan sa kamatuoran. Ang Dios usab ang tinubdan sa tanang mga balaod sa kinaiyahan. Nagagikan sa Dios ang tanang balaod sa kinaiyahan. Ablihon nato karon ang Salmo 147. Versikulo 15. Salmo 147, versikulo 15. Versikulo 15. Salmo 147, gikan sa versikulo 15 hangtod sa versikulo 18. Siya nagapadala sa iyang sugo sa ibabaw sa yuta, sa matulin gayod nagadalagan ang iyang pulong. Siya nagahatag sa nive sama sa balhibo sa karniro. Ginasaliyab niya ang tunog sama sa abo. Ginasalibay niya ang iyang yelo sama sa mga tinipak sa tinapay. Sa tubangan sa iyang katugnaw, kinsa ba ang makaantos? Siya nagadala sa iyang pulong o ginatunaw sila. Ginapahuros niya ang iyang hangin o mingbulog ang katubigan. Tanawa unsa ang giingon dire. Siya nagapadala sa iyang sugo sa ibabaw sa yuta. Sa matulin gayod nagadalagan ang iyang pulong. Giingon dire nga sukad nga gipadala sa Dios ang iyang sugo sa ibabaw sa yuta, nagadalagan sa matulin ang iyang pulong. Ug tungod kay nagadalagan sa matulin ang iyang pulong, mao nga nangahulog ang nive nga sama sa balhibo sa karnero. Nagulan og nive nga sama sa balhibo sa karnero. Kini ang pulong sa Dios nga nagadalagan sa matulin. Apan unsa man ang buot ipasabot niini? Ang buot ipasabot nga pulong sa Dios ang mga balaod sa kinaiyahan, dili ba? Dili ba nangahulog ang nive sumala sa mga balaod? Nangahulog ang nive sumala sa mga balaod sa kinaiyahan, dili ba? Kini ang buot ipasabot sa Biblia kung giingon niini nga sa matulin gayod nagadalagan ang iyang pulong. Kung magulan og nive o snow, kini ang pulong sa Dios nga sa matulin gayod nagadalagan, ug tan-awa kung unsa ang sunod nga giingon. Ginasaliyab niya ang tunog sama sa mga abo. Ginasalibay niya ang iyang yelo sama sa mga tinipak sa tinapay. Sa atubangan sa iyang katugnaw, kinsa ba ang makaantos? Ang pag-ulan og yelo, ang pagsaliyab sa tunog, naon sa pagkahitabo niining tanang mga butang. Nahitabo ang tanan sumala sa mga natural nga balaod samtang matulin gayod nga nagdalagan ang pulong sa Dios. Nahitabo sila sumala sa pagdumala sa natural nga mga balaod. Busa kung giingon nato nga gibuhat sa Dios kining kalibutan, pinaagi sa iyang pulong, buot ipasabot nga gibuhat niya kining kalibutan, pinaagi sa mga balaod. Aduna ba'y sayop sa niining katarungan? Maingon ba ninyo nga dili kini tinuod? Karon tan-awa ang bersikulo 18. Siya nagapadala sa iyang pulong o ginatunaw sila, ginapahuros niya ang iyang hangin o mingbulog ang katubigan. Kung tingtugnaw, nagyelo o grabing ice ang yuta.
Human gipadala sa Dios ang iyang pulong sa naggilo nga kalibutan, natunaw kini. Nagtuyok ang kalibutan sa iyang akses samtang gatuyok kini sa adlaw ug samtang gibuhat kini. Tan-awa kini dire. Kini ang adlaw. Kung mutuyok dire ang kalibutan, ingon niini ang hulagway. Kini ang Southern Hemisphere. Human nagpadayon kini sa iyang pagtuyok, mutuyok sa dinhi nga bahin, ug dire ang Northern Hemisphere. Ug dire tag-init. Busa mutuyok usab ang yuta sumala sa mga balaod, dili ba? Nagalihok ang yuta sumala sa mga balaod, mao nga tag-init sa usa ka panahon ug tingtog na usab sa uban. Mahitabo kini sumala sa mga balaod, dili ba? O giingon dire, siya nagapadala sa iyang pulong o ginatunaw sila. Og samtang nagpadayon ang yuta sumala sa mga natural nga balaod, kung maabot na ang tagsibol o springtime, matunaw ang mga yelo, o giingon pa, ginapahuros niya ang iyang hangin og mingbulog ang katubigan. Kung makapaminaw kamo sa balita sa panahon, kanunay nilang gihisgutan ang mahitungod sa hangin, ang mga lugar nga adunay low og high pressure. Asa ba nagigikan ang mga high pressure nga hangin? Sa basahon ni Jeremias giingong gipagawa sa Dios ang hangin sa iyang balay tipiganan. Nakahibalo ba kamo kung asa ang balay tipiganan sa hangin? Anaa sila sa palibot sa Ecuador. Kung musanag ang adlaw sa kadagatan, daghan kaayo nga tubig ang nag-evaporate ug mukayab sa hangin. Diha nahimo ang hangin. Magsugod ng mulihok kining hangin ug sa katapusan pwedeng moadto ang hangin padulong sa amihanan. Nganong padulong kining hangin sa amihanan? Tungod kay kanunay nga gidala ang kaumog sa mas bugnaw nga lugar. Nganong mobagtik sa tunog ang mga bintana kung panahon sa tingtugnaw? Tungod kay ang umog sulod sa kwarto gibira padulong sa mas bugnaw nga lugar ug muigo sa bintana. Busa wala nagagikan ang hangin sa bugnaw nga lugar. Nagagikan sila sa Ecuador ug padulong sa mas bugnaw nga lugar. Nagpadulong sa amihanan ang hangin nga adunay dalang nga panganod ug didto matagak ang tubig ingon nga ulan, kana ang gipasabot dire. Siya nagapadala sa iyang pulong ug ginatunaw sila. Ginapahuros niya ang iyang hangin ug mingbulog ang katubigan. Maingon nga siya ang nagpaulan, nganong mahitabo kini? Tungod kay gipadala sa Dios ang iyang pulong, nahitabo kini pinaagi sa pulong sa Dios. Busa, unsa ba ang pulong sa Dios kung kini ang hisgutan? Kini ang mga balaod sa kinaiyahan. Ang Dios ang usa nga nagbuhat ni ining kalibutan gamit ang pinakagamay nga detalye nga mga balaod. Tan-awa kini karon. Usa kini ka pattern, usa kini ka sundanan, aduna kitay sundanan dire. Og aduna gayod mga balaod nga naglagda nining sundanan. Pananglit nga adunay miabot nga wala dinhi sa dihang gilaraw ko kini. Ug busa wala niya ako nakita nga naglaraw niini. Ug moingon siya nga basta na lang minggimaw nga nag-inusara. Huna-hunaw nato nga usa siya katanga. Tinuod nga hangal. Klaro nga gilaraw kini sa usa ka naghuna-huna nga tawo, usa ka utukan nga binuhat. Nabuhat kini, wala kini miabot sa salagma lang, dili ba? Mao nga giingon sa mga tawo nga produkto sa salabutan kadtong mga pwedeng natong masabtan gamit ang atong salabutanong kaarangan. Sigurado ako nga nahibaluan na ninyo ang buot nga ipasabot niini, di ba? Utukan nga binuhat ang tawo. Adunay mga butang nga kaya nga isaysay, ipatan-aw, magtuki ug masabtan ang tawo gamit ang iyang mga salabutanong kakayahan. Posible kini tungod kay produkto sa salabutan sa tawo kining mga butanga. Himo ang pananglitan ang dahon sa sagbot. Mukuha ang biologist og dahon sa sagbot, maghimo sila og pipila ka pagtuon aron magtuki niini. Ug muingon kaninyo kung unsa ang sulod niini ug uban pa. Kini ang mga balaod mahitungod sa sagbot.
Magamit nato ang atong mga hunahuna aron mahibaluan ang tanan mahitungod sa dahon sa sagbot. Kung anaa kini sa salagma lang, dili nato kini masabtan gamit ang atong salabutanong kaarangan. Ang hinungdan kung nganong adunay mga detalyadong balaod mahitungod sa dahon sa sagbot, tungod kay produkto kini sa salabutan, nga binuhat nga hinan-ay sumala sa mga balaod, nga gipakita sa usa ka utukan nga binuhat. Kini ang hinungdan kung nganong nasabtan nato kini, gamit ang atong salabutan. Unsa ang kinahanglan masabtan kung basta na lang migawas ang dahon sa sagbot? Gibuhat ang dahon sa sagbot, adunay mga balaod na sulod niini. Adunay kahusayan nga nasulod niini. Ug mao nga masabtan sa mga tawo ang usa ka dahon sa sagbot ug ipatin-aw kini gamit ang iyang salabutan. Unsa may siyentipikong produkto sa atong modernong panahon? Unsa ang siyensya? Aduna ba'y siyensya sa mga butang nga basta lang miabot sa salagma? Dili mahimong adunay siyensya sa mga butang nga sa lagma lang miabot. Nagagikan ang siyensya sa pulong sa Dios. Diin siya ang kinaunhan nga siyentipiko. Ana sa pulong sa Dios ang tanang mga balaod sa kinaiyahan. Busa tungod kay gibuhat sa Dios ang tanan nga kaya nato nga masabtan kini, maghatag og katin-awan niini ug magtuki ini ng mga butang nga gamit ang atong salabutan. Ug mao nga miuswag ang atong mas siyentipikong kalibutan. Ang mga tao sa atong kalibutan, bisan wala kaayo sila napaedukar, gituki pagihapon o gipatin-aw nila ang mga butang sumala sa siyensya. Apan giingon paghihapon nila nga basta na lang migawas ang mga butang. Unsaon man nila paghuna-huna og ingon ni ana o mutuo ni ana. Itaas ang inyong mga kamot. Tanan itaas ang inyong mga kamot. Itaas ang inyong tuo nga kamot. Karon tan-awa ang inyong kamot. Siguro gihuna-huna ninyo nga wala may kinahanglan tan-awon pagayo. Adunay upat kamo katudlo ug usa ka kumagko. Unsa man ang pagkuti-kuti bahay niini? Wala ko kamo gisultihan nga itaas ang inyong mga kamot aron magbasa og kapalaran. Apan kung tan-aw ninyo kining usa ka kamot, mahibaluan ninyo nga sumala gayud kini sa siyensya. Ang makapahibulong, gibahin ang kamot sa upat laban sa usa. Upat ka tudlo ug usa ka kumagko. Ug tungod kay gitunga kini, upat para sa usa, makapunit kita og mga butang gamit niini. Nagtimbayayo nga nagbuhat ang upat ka mga tudlo padulong sa usa ka kumagko. Apan kung ibaluktot ninyo ang tanan nga mga tudlo nga sama niini, ang makapaikag diri, nagbuhat og usa ka linya ang tanang tumoy sa inyong mga tudlo. Nagtagbo sila sa usa ka linya. Tan-awan ninyo ang inyong mga kamot. Usa kini ka tinuod nga magic wand. Gihatagan kita nining kamot og tinapay, pagkaon, cookies, gihatagan kita sa tanang mga butang. Tinuod gayod nga kinahanglanon nato ang atong mga kamot. Kung wala kitay kamot, lisod gayod alang kanato. Dili lang ang atong kamot. Ang gibuhat nga adunay katuyuan, apil usab ang matag parte sa atong lawas. Ingon niini ang hulagway sa atong mga tiil, dili ba? Ani ang usa ka tiil. Nganong dili magkapareho ang mga tudlo sa atong tiil ug sa atong kamot? Nganong lahi ang atong mga tudlo sa tiil ug sa kamot? Alang sa paglakaw sa yuta ang atong tiil. Ug aduna kitay kamot aron maggamit ato sa paggunit sa mga butang. Mao nga gidisenyo ang atong mga kamot ug tiil alang sa magkalahing katuyuan sumala sa buluhaton nga kinahanglan nilang buhaton. Nakakita ako sa makausa og tawo nga wala ang usa nga gamay nga tudlo sa tiil. Naputol kini. Og tungod kay wala siya gamay nga tudlo sa tiil, medyo piang siya. Medyo lang. Apan kon ang dako nga tudlo ang mawala, magtakiang nagayod siya. Busa, gigamit nato ang atong mga tiil sa paglakaw. Pagdagan og pag-ambak, og adunay mga gamit kining mga tudlo sa tiil. Nga adunay karaang nga mobaluktot sama niini. Busa, aduna kitay mga tudlo sa tiil aron makalakaw kita sa yuta. Aduna kita niini aron makadagan og makalakaw-lakaw kita. Mao nga lahi gayud ang mga tudlo nato sa tiil og mga kamot. Sa nahuna ba ninyo sa lagma lang kini? Sa lagma lang?
Unsaon mahitabo nga salagma ang ingon ni ana nga mga butang? Importante nga maamguhan o masabtan nga gibuhat ang tanan sa Dios ang mga butang nga naa sa mga langit ug yuta ug adunay hinungdan sa likod niining pagbuhat. Palihog magaduko kita sa atong mga ulo alang sa pagampo. Magaampo kita. Ginoo, nagapasalamat kami kanimo og sa imong pulong nga among natun-an og napamalandungan nga ang imong pulong Ginoo tinuod ug may gahom kini Ginoo sa pagbag-o sa among mga kinabuhi. Tabay kami Ginoo kay nga among mga espiritu mga hubo og patay sa imong atubangan tungod sa mga kasal-anan ug mga kalapasan. Og nabuhi kami Ginoo nga halayo sa kamatuoran ug walay katagbawan. Tabangi kami Ginoo nga makabaton kami og kasing-kasing mapainobsanon og espiritu nga mahinulsolon. Hinaut unta nga sa magapadayon kami sa pagpaminaw sa imong pulong, magaabot kanamo ang pagtuo nga nagagikan kanimo. Aron ang among espiritu nga patay mahimong mabuhi pag-usab. Nakahibalo kami Ginoo nga haduol na ang imong pagbalik. Nagampo kami Ginoo nga ang among lawas, kalag ug espiritu maandam gayud Ginoo sa pag-atubang kanimo. Nagpasalamat kami Ginoo nga imo kaming gihatagan og higayon nga makatambong nining BIT Conference og pinaagi niini Ginoo makapahulay kami sa among mga trabaho ug makalingkod nga malinawon nga magapaminaw Ginoo sa imong pulong. Hinaut unta Ginoo nga ang mga pulong nga among mapatalinghugan niini nga conference hangtod matapos magadala gayud og panalangin sa among mga kinabuhi. Nagaampo ako Ginoo nga ang Espiritu Santo mao gayud ang magalihok Ginoo sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Aron amo gayud nga masabtan ug maamguhan ang imong pulong. Aron ang matag usa makaangkon sa mga panalangin Ginoo nga imong giandam kanamo. O kining tanan akong ginatugyan uban sa pagpasalamat pinaagi lamang sa ngalan ni Hesus. Amen.